Hi mga apo, hi sad mo mga labandira kay nang laban nagsugod sa ilang mga uniform kay ting klase na sad. Oh. Ay, labadaan kay may nang nayuga, tinguan ra ba? Kay walay uga. Laban ang apo ko. Ay, si katawa tilay. Ting klase na, laba. Silay. Ting klase na sad. Kyle ako ng palitanan ko may tag-tarong nag-eskwela tayo. Seryoso na ang tag-eskwela ba? Sayang stuid no lagi tiwas. Compute sa swerte ay daog nga ta na matag ta kay daog patay kwarta natay ipalit og requirements imong estudyante ha orang na diha bitaw dugay bitaw kay haron dili mi sad makuan. Silip tag kadiyot sa mga tanom be tan-awan tong unsa na ni kuana wave of love siya pagkag pangalan sa wave of love apay kuan lang siya giant na wave of love yep basa na ang agong asa to ni matanong kuan badyang barigitid tanawan taning uban tanom baka ni mga olod silbahis kining mga od wakaw lang kuan ang tanom susi ta sa tanom kay daghan na sa kaining kalit lagtungan ning nga od ba kinan-an sa od ay dragon of fire nitubo na jud siya. Choco brown black majesty tricolor nice sa iyang
Open. Giant nga. Open. Limot ang tanuma eh. Tricolor. Mananaw. Salin sa init ang nananaw. Dark Lord. Natag ni Santa. Dako na siya. Ang silong.